Aran maga oh. Hapit na mapuno atong timba na luya na pila pala ni kapuno atong harvest damo na kayo itong luya gyud oh. Luyan sige no. Oh, maga dara apat na og giingon maga na napuno sa luya maga. Tanawa na. Hello mga ga, good morning sa tanan da sa inyo mga sa tanan ng mga viewers, subscribers o sa mga kayo na rin engaging mga sa o living the good life mga sa kanunay yung tabang sa ako mga sa karon ni suporta sa akong bugas mga na pagkaon na to halos kada adlaw na lang yun siya na nagfinance sa ako mga sa akong pagkaon sa bugas karon mga salamat kayo dai salamat dai kayo mga dalin engaging o living the good life o salamat po kasi mga sa akong mga viewers, subscribers, salamat kayo sa tanan. Maga na itong unang vlog na ito, maga na vlog ta, ug nag-harvest ta sa atong luya maga na anong po na ito maga na gikan po kay living the good life o winalan engaging tree, iya ito pinarit maga. Karon maga, di na po ta karon maga, harvest po ta maga kayo, daghan na kayo maga na upaw ng atong luya, wala na yung mga dahon. Maga, basta mo itong kaupaw kay gikaon sa kanding. Pero magabalik ko niyo mga ato harbison ron natuloya. Daghan na mga tuloy mga harbison non da mga. Dapat diri luya dari mga namo pa ni. Tara mga gabalik ko niyo mga harbison sa luya. Maga diri ta ko na mag-harvest mga. Sa atong luya mga ay naupaw na din itong luya, wala na yung mga dahon. Oo nga, ito na nag-harvest kaya hindi na kita ni. Oo naman na tuloy, wala na dangan mga. Oo na tuloy mga. Sakto gusto ka guwag, kaya wala na rin kasi dangan. Mga o. Tuloy mga ala na sugalan. Ala na sugalan sa tuloy atong harvest karon. Mga. Balikin mga, tapos tikas. Maga, dapat dari maga. Wala na yung mga dahon. Wala siya dito, wala na dahon tuloy Ano pa rin nagulong ba? Natag ko kasi nung dito mga nama, kanilipin mga una na mga dahon uman. Ito ang bison, kaya kasi di na tumakita na. Mag-isong ito pamiling. Paguna na sa lapok. Salamat po kayo kay living the good life mo nga wedding editing kay sa kanya tuloy ang mga atong harvest karon kung natanong mga mga paano kayo standing wala siya pagpunta kayo mga bagay tuloy ang mga bagay unod na apa dari maga luya habis tuh mga dahon maga klaro ninyo klaro ninyo mga iga sura yan tara dari maga kadamo-damo ka mga aron. Kadamo-damo na ron ang wala na ikuan dahon. Kadamo na nga dahon. Bison. Kitan pa na ito.
man mga na ada ni mata kay tanong. Tanong. Bisa tuloy ah. Hindi na tuloy ah. Hindi lubong tuloy ah. Maga, klaro yung maga. Okay, sugat yung kamera. Maga. Sunod maga. Wala na yung mga dahon yun. Hindi maga ang count standing. Wala o. Wala ka mata mga pinag ko ah. Dahil hindi ko sunod. Hindi ah. Jadi akhirnya makanan harus hadal untuk sunting. Balik. Kaon sunting jadi benda. Jadi benda mga. Kaon sunting. Mga dan kita ni mga kay lisod kayo nitong kentang. Lisod kentang mga na. Ya. Padre. Tuloy ang maga. Yes. Mawa na. Terus na sudok. Daghan na tuloy ah. Tara hintay makita ay isod kaya tong kentang. Tara maga. Klaro niyo mga kalayo sa distansya na kaya itong atay. Distansya na may kasupon. Klaro niyo mga isip tayo itong man. Mga ato kita na mag-ultra mga ay madamo tayo yung mga. Madamo tayo balik na. Kan sunod eh. Kan sunod eh. Takas ko nito. Oh, hindi makita ninyo mga matatakas sunod. Wala ni si Abono mga pero nakaunod yun sakto mga ay wala man siya makon sa kanding kaayo. Wala siya adlaw-adlaw kaon sa kanding. Yan dahon. Mao, tatakas unod eh. Takas unod eh oh. Takas unod. Dami sa liya. Dami sa liya. Sa ating mga may dikit sa motor kung karon. Mga gas unod eh. Ayan. Nakadagat sa unod. Gas unod eh. Ayan. Muli hindi man dapat wala akong makaon sa kanting kayo. Pero nakaon ni siya dahil ani wala siya kayo di mo kuan. Ang kadaghan sa ulod no. Kadaghan sa ulod.
Daghan. Ano po eh. Tanong tani mga. Tanong tani. Ito para na. Lumasok na deh. Mga kita atong luya mga puno ng timba mga. Napuno ng timba. Puno na. Aran mga hapit na mapuno atong timba na kalahating timba mga. Sa luya na pila pala ni kapuno atong harvest damo na kayo atong luya gyud Luyan sa Ginoo. Wala gid abono mga ani mga pero nakaunod gyapon. Luyan o mga kitaan niyo mga ano mga bitang klaro ninyo nga mga duha ra ka mata mga pero tanawang unod mga tanawang unod mga luya kadamo kayo og mga ada nga ni kuy pat mga natong gitamnan sa luya galon puro latest ang sod ato nang giputod napuno mga sa unod ang pat natong gitamnan napuno sa unod sa luya bali kun dighana mga mitag mapakita to na sa inyo kadaghan gyud mao nga mga salamat kay Living the Good Life o rin EJ Gentry mga sa iyan luya natong patanom na sa ato para daghan sa unod ang wala makaon yung skanding wala masandaw ana may maluya pa na diha maga dara apat na ang giingon maga na napuno sa luya maga na 4 liters ang sud maga sa ningalon na gitunga na maga wala na siya kakuan natipak na yung balde sa sikad wala na i-expand nagmamaayo maga ang atong sudlan tungod sa kadamo sa luya tungod sa kadamo sa luya tara maga kana mga luya pa na maga luya nasa gulong ng truck ug motor na wala na yung mga kuan dahon wala pa na ako ma-harvest kayo gid maga kay damo man tagtrabaho pa natong gihikay una mga atong makaon para makakaon pud ta o tanaw maga mo na og giingon sa inyo maga na kuan tapag dito spikas ana puno gid taon siya wala na space kaayo nagkuan na sila nagkagumot na pagmayo tanaw maga kung saan na nakahimtang ng luyaha tungod kay gamay ra man natong space kaya sa gitamnan niya tanawa na nagsus tanawa ninyo ay kaya video na ako karon kay dasin nyo puro labi ako sa di na ako mabuhat kaysa mo andam mo na tagtrabaho muna magaong giingon mga nadamo na gigayo unod datong luya kasi wala sa kayo makuan basta wala lamang ang skanding thank you Ginoo ko damo tagluya mga dia mga ana dia ato na rebisonon maluya dia na mga nakatukod ako diri gamay na payag wala na ako ni makuan mga akong giftin sa akong sa kapayag ng payaga mga naratong luya